Good morning guys. Mao taning jo naman may kuan. Sudan kay udto na nakamata. Hi guys, good morning. Good morning. Malit rami guys ug kanang luto na kay udto naman. Alas 7:30 na ako nakamata. May init wala. Happy Monday ninyong tanan. Happy naman gyapon ta bisag may kadang gipang hambin na mga problema. Hindi na naman ang i-smile. Mahaw pa guys. Mama. Morning guys. Di mo mag-init? Di ka mag-init na? Init mo lang din. Ikaw, Kordapyo. Kami mag-init? Kami mag-init. Tapok na po na mga wala. Team Lagaw. Tingkang na. Team Aliwaros. Ilang tagatas ng palakas. Team Aliwaros. Team Aliwaw. Ito yung balita. Sisi number 1 Aliwaros. Papa. Mama. Ito naman. Ikaw naman dito tao. Ito naman yung Aliwaros. Klaro. Mama ay number 1 Aliwaros. Ganun Liwat dyan anak ko. Junior. Ikaduang Aliwaros. Ayun naman ako. Pero si Mama dyan may signa ka number 1. Kuya, huwag na akong bike. Number 1 yun ko. Hindi number 1 Aliwaros. Team Aliwaros. No, butan ng TV. Nagkalda. Wanga-wanga. May nagkalda. Magka nagsilpon. Kayo, tingala ta. Matulog ta dito. Magigdag na tayo. Kitubik sa silong. Alegre. Pura bali pero minying isgot. Kuyawan lang ta. Ano na number 1 Aliwaros? Sama na yung patulong sa studio sa bahay. Siguro niya. Dadandas Mama sinihan. Bili ka nang... Mahilig maya sa managit bulaga. Kanang live set bulaga ba? Lalo niya dito sa... Binagurok ka mo lingkod lang. Magsigingan gurok kag Wala na mga siguro dito. malingaw ni Muma. Ay doon na pa ni Just Juan guys, Aldin. Lapas mo na lang. Makatanaw lang sa dito ni Auntie. So Aldin din may naghatag ng inspiration ma. Sige na ito. Ano lagi, malingaw ko. Sige kung kataw-tawa sa TV. Pagkahuman yung namingaw na. Hila ka po ko. Ano yun? Dito ang Juno. Hindi, kontra na si Min. Marag di na kung ganahan mo po ang sa iyaha ba? Kay? Ano mo yan, buglayin? Isa ang laptop mo yan, gulong ko. Umuya buglain ma. Ito? So, ano po ang kayo? Laptop na mo sinagot. Nay wifi, pwede ka man na doon sa TV o YouTube. Ano lang kagam na no? Sorry pa, sige na. Walang Mahal mix yan? lang sa wifi. Kita. 2,000 lang patao din ang Kung binulan ni mo pila, kay Mama na ni bahala. 2,000 ang patao. pataod. Tapos, Lahi pa ng binulan na tag Mill City. uy, dakuan ay! Oo, muna diha. Muna diha. Uy, likramo. Uy, ano uy? Kinamuhan mo do? City. Ato'y baligyan natin Lola. Mahal panigi. Mahal. Basta mga antik mahal naman na. Ah! Yung ba siya gahapon nga quad? Yung ba siya gahapon nga ultrasound na kung kuto-kuto lang. Tingnan na, basi buntis ka na. Ultrasound ko nung niya kuto-kuto. Bitaw kaya nung sige ning hapdik. Ni Kana bata. makakaon ko. Jutay nga. Asa din mo tubang batas, kuto-kuto. Ano man. Diri. Wala na kung kuto-kuto.
Masidi ka. Bata na lang. Asin mo. Masidi ka. Mamay pa mga nakagduds maki. Ugi ko raboy maingon yung gusto ka mo kano. Palit day na si Papa. Oh, may trabaho na sa dayon. May pag-imingan ka. Lami kong dudes yung sagdili. Baki mo palit mo na dayon. Kaya mo kakaon ta. Puriya tong ano. Puriya tong. Nuidaig dami sa taas. Pag yun yung mga lami kong balot na malit daig balot. Oh, siyempre, ingon kag dili kag dudes wing na lang ba? Ni kag dudes sa sagdili ba para mag-account pod ni. Yung kanon mga konra, mga kamuti, mga saging. Tanghaga. Mga ni mo masusakupan ni mo. Naman kasi time nga gusto ka mukaon. Nga na, mangita ka kay gusto ka mukaon. Dami ka. Hindi naman yung nangala. Mga Lami man si ka ano sa di ba ma? May time nga lami ka mangita ka. Ikaw ba? Ayaw ka mata kay eskwela na. Eskwela na oy. Mamoy na ko karon kay giskwela na mamata na kog tigal 4 pre sa una. Boy. Boy na ko karon kay hapit na ting klase mabunog na pug kanig matag tagal 4 sa kadlawon. Oh. Sige yan bago sa iyo ka katong budak ni. Una si sus na pug kuno. Kanya din nga. Kanya sa juwan. Tino isong Niwang raba ko guys ki. In love. Wala mi kinaon. Nga in love. Sure. Hindi naman ang magkaniwang nanay ba dyan mga magsitawag magpanawag ni dyan. Then naliwaro sa nagurog yun dyan. Matubagara, yung naranga kanya na kumabibuyag, mabugado na. Una na mo sa tugbalik ma. Ala. Una mo sa tugbalik. Tagadiin man tanong. Manila, sa mo kayo pasig pangutana din si mama kung gipatubag. Hindi na ang mabay na may mga nabali naman karong kalimutan do. Alam nga na wag kang manawag nga di ko interesado. Sa una maghuwat man ni ka ni mga rana, magkuan karon ang babae na may mga Ranaw di ka sa una lang. Oo. Naon pa ka? Kasi pilog haranahan ma. Kanang kalit lang na mo gitar sa silong. Lami sa Hindi man ang pamangkin bugay. Ya akong papa mo imudungaw dayon. Kagahumag kanta yun eh. Saka mo dong. Anak. Mo di ka kasunod di aranahon ka ma. sa tour Ay, na. kita mo ko yung picture sa nayagit mo sa una. Asa? Ikaw. Uy, bata Itong ko kayo. Itong kayo kasi ganang murana ng itong kayo din. Uy, Perting murag nagkalapok-lapok salan. Uy, mga harana na sa una, mamisita. Hindi naman uso sa time na mga harana, mamisita man. Lapok-lapok ko na yung naong ganyan. Nadaro. Kulay patatan. Yung mga picture sa una ka nang magtukong sa kalsada. Kaya yung mga picture ba sa kalsada magtukong. Nagani mamisita na sa una, di ba? Parehas may nga ni nanay. Nay mamisita, ni sa tay. O, kasi may mga ipangita. Si Lolita mamisita ko. Si nanay magani pa atubangan. Si Gano'n nanay mo kuno ipangita. Kaya man din mo galan sa. Oo, para sa mga nga. Kuan ka. Mananghid pa ang lalaki. No, pwede pa. Di rin na uso na. Karon. Babae na may mamsita. Karon kay lahi naman, babae naman may manguyab. Babae na may manguyab. Lalaki. Mula ginang ingon sa kong lola. Ang usa kalayo, ikaw tubig. Abot, di pa ko ganahan. Kasi kalayog tubig ba? Kanang masukoy mong bana o ikaw masukol sa kaa, makalayo mo tanan. So ikaw nga asawa, maghinom lang. Kinanglan na. Nay, Oh. mapasensya ninyo. Oo. Ay, masok ang isa mo, Oh, payo sa ubos busa. ang usa. Karong way gubot. Kami dis papa nimo sa una ugwa, di pa ko sinjado. Wala sige na. Kalo lagi na nasuko na to. Magdungan ko nagkasuko eh. Maggubot oy. Sumagot. Saan man pagkasuko, di mo ko kamo masuko. Yung naghara kang ulatahod kalit, pero masuko. Di man yung kasuko mo, ano? At tukoy na rin mo puyo na kung balik diri. Hilak nga siya kalit, muli kong buhol, panglayasan ta mo. Ang nga na magangkasuko. Mo yung kasuko, tingala na lang ito, nagtukong silpon. Paulak ako diri, naku, balik nyo, bahala mo, kaya na yung mga dagko na mo. Mo man yung nasuko. Oh, kaysa mga hagis, magyaw-yaw, oh. Bintahan na lang ng hagis, kay mapugnan mo, o hilak. Muhilak mo kagabi. Mabay na magagilak. Ang saan mo na? Di, mas madyo, maghihilak mong tanan. Okay, nang manghagis, ki. Pag tinubagay mo, ay, mangilak mo. Hilak, kabi mo, para kagilak.
Di na nun maglanis, wala magpakiluoy, nga puang. Hindi ka na maghihilak ang pod mo. Nga pura may muhilak. Paita na lang, kung tutusin na kadaghan ang kuwan sa day na mga good, mga siguro nga pa lang, ganahan. Hindi nang gwapa rin mo ang piliun, kinahanglan na patasan. Nasa mo nang gwapa, andyan, pagpatasan. Ilang taon gini mo doon. Pati. Ang package lagi. Package na ba ka nang ulino na, gwapa, buuta, nang mga... Kaya na no. Ha? Kaya na ho. Ha? Ako no. Oh. Siyempre, mangita dyan kagasawa nga pareha si mong mama. Oh. Kaya gid likan. Lisod kini sabton kay kimilak. Ang kanira mga pagkahilakan mainjuhang sabton. Dali ra mga Cellphone pa ni pag cellphone ba kato mga kuha na di na magamit. Burahon na ko ni pagkahilakon. Papason. Kung may problema mo hilak ron pud mo. Sige nila kun pud na. Nanawag na isa sa unaw. Pangatan niya na kay sa ano. Hilak na. Muhilak na pitak-pitak na. Patay ko, ano yun mo niya kung problema ba kung mag-lawyer ko ba? Ang Maluoy ka. Ganang once nga, Maluoy. mag-defend na ba? I-explain. Then Dapat makonquer na ako na yung anak ko. hilakon. Sila. Mura ko kuhan. Huwag mag-explain na bakit magkurog. Fear man daw na ka nang. Basta na na something fear ka nang dapat timong kontrahon hindi ba para malakas mawala. ang loob ug magkurog kami istorya Ugani. kailangan kuan jud isag jud ka. Hindi na pwede pag lawyer kay mailhan ka ng mata. Mukbok ka. Kinahanglan jud na imuhang kuan concentrate jud ka. Ayun na naman pagluri roy. Magrurar ki. Pabunta naman lang. Ito. Kuhan. Panday na lang ka oy. Martilyo ug sirot-suray mo ang problema. Anong ti grabe pangandoy din patrabaho nagtagbalay mo basta masag singin sinakot pa po yung eskwela ba 11 yan nagyap ka sa din. din ako Na pwede nang eskwela ug ako gibalik lang mga dyan panahon gusto ko ng eskwela balik. marintik na lang mo para 3 years ra tik-tik ng Ah. bakal mag-rapel sa barko tik-tik ng bakal dito magpintal magsilhi Sa tawagan na marintik marintik. Hindi na maka-tay-tay dito. do ko magsildo delikado ra ba na kay ugsiman ka din na kay sabit sa medical di ka kalarga bye-bye Oh. bisa bird gamay mong mata di ka klaro sa kapas dayonon dito Diyan magsiman ka di ka pa si Manny kaya mo ang matang gumadya. Hindi yung mata ang sama na tinabo na yung pananaw dong yung mata mo kagamay. Nganong mo og kudakan ka sa kon nganong bukaron pa man mata nagsiga man mata. di klaro Katong nagpa national national ID ID ko sila na gibukat yung mata. ana naman tuy mura goggles no ngay anak kay picturean nimong mata Yung mata gibulikat. ana mga kalimagot to gibalik kan siya balik dong kay di maklaro mga kaupat di jud maklaro gitawag ni yan tauhan ana sa anay mong mata dong din yan tauhan may magunit ba ang giana ko mata di ang giana ko mata din ang iyang kauban mo nag-ana mo nagunit para itungod sa kong mata para maklaro Wait, ang giana ng mata din iyang giana tong goggles hindi man ako kay mag-ana ako gitabangan ko uy hindi ko na maklaro at kanang ang ito man may Kaya picture mga nga sa mata. sa gusto na kuglurat hindi man dili man makita ta ng itong sabi mo tagon ni ipatabang ko nanawag sa dito 15 niyang sagit gitawag niya itong mga kauban niya na dito sa tong kwartuhan ng gawas man nanawag siya gigunitan tong ragagols din ako anay mamata dong bulikata din nagkatong kauban niya may nagana sa gagols kato kausara na humanda yun usa kay nga tura Ning ano gud mo ang mata ka. Insiklot mo gud na ni boss ni mo ang mata. inak pa kong igo ba Niliwat niya ni boss ma. Pinagbuntis ko masungod ko magtanaw ni boss. Iyang mata. Ano na kaninas boss ang pisto nga nakasimangot. Maglagat ko sa nus lang din niya pa ko ni bisita. Pero pinangga ko ni boss, tinagaan ko orange. Tinagaan ko kuan putas. Aton mi ato sa ilahang kuan. Bay sa una. Sige yan di panganak na. Pinanggas diyan tinagaag mga duwaan, mga peppers. kada kwan good luck Kada December na iampaw. kada December na ko ampaw dilis kalibot mil mo balik mo ito pa regular pa kayo mo balik Ingon bitaw pabalikon di ko. Mo ni mong matati arang gamay kay liwat ni boss. patuping ilong manong natulid manong sa una makianak Ning anak nagataas sa gimuhang ilonggi.
Pagkabata Anak anak mayat naman sa una kinana binat yung aping. Hindi mo Di na ba tayo sa una anak, kailangan ako sa una. Kanang rice cooker nga gamay ni Lola agdong aga na mo nagtulog ka tako sa kakananan ra gamay ra kay kao nakuha tanan mahurot. Nagi mo ang ilong arang kaplat ni anak kay nabanat man ning anak. Ang naong nagyan Taas, na bay. magkaplangana. Nakatanaw aron nimong ilong ning tangos. Inibaga akong kilay nga pero lahi akong kilay kay murag diri baga diri kay nipis-nipis nga baga diri nipis. Tanay mong ilong, ning taas na nimong ilong. Kanang manglagod mo ni Lola nga mga tumig chop nga kuri murder. Ang kalaw lagi ikaw na laki pansit raw kano nga ko dito mga manok mga katong mga chicharon na mga halo-halo sa busagol na tanan. Lagi ang sa kalibo ni Lola nga yang ihatag na ko uli na lang niya mga 120 leso 20 baros kwenta. Ang tangilong pare ang tasarot tani util. Yung pap mo bakit dako kayo. Taas na kilo. Taas lagi biro ka na murag dako kayo matambok kayo. Diri akong dribble na. Ayaw. Ayaw gi. Nagini mga kanang mutubo nga. Ayaw pang bungot sip diri. kay mura gadyo ka. Akong pambirahon Buhay. matang. Ay natanaw nang nay. Patong Bukani pila pa? nay bukani. Mugani. Lain. Sib-sib. Kanang babae na dali kay may mo wag lahi. Kanang gisurod ko ka. Kaya mo ni sakto kay uban na pud panguya ba na pud naglain na oras hapon. May ko ng babae nga may maguna-una nimo da. Dali ra na makuha ang panguyaban sa lain. Ibig sa ulo nga ma. Mo nang mamili jud kag baji nga tigasin. Ano lang baji mo kung ilong. Ikaw. Daghan ka yung gisugod sa tirubi. Kaya daghang mga away na ho. Isa din mga uyab mo. Nasa uyab pa ni Junjun. Ay daghang mga away na sa text. Isa uyab man din ni Junjun mo nang pangawa dyan ate. Si ate Ruby may tig-away. Masakpan mga ate kay. Text-meet man pa ni ate. Diyan makipag-meet man. No. Sabo din ate di ay. Sakpan. Sakpan ni ate nga mo to'y tigpangaway na ho. Grabe. Sa una, sakpan mo sa anak ko siya na eskwela pa na. Oh, Kaya ang suwak na namin akong nandun. Na mura sulat. Basaan. Ulawa na oy. Di mga blitter ba? Ano siya? Kita ta sa Anita mag-abot sa atong abutanan ko. Asa abutanan di ay? Okay ra nang sa cellphone ka nang sa messenger ka nagsulat ba mag-ulaw siguro. Wapa man yung sa sauna. Wapa ba sa cellphone sa Kanta una? eskwela, sulat ka dili. Na kay amigo mo ipadalay hatag ni kuan. Jud na pibaw. Sana ba? Swila ko first year nga hanggang lingkuranan dali ko dapit sa bintana. Naihog nga papel musabay ko unya ha. Mahaglo ko. Kinsa kaning musabay da magpalingi ko na ning sunod na. Mukuha ko bato ang puno, namuno pa ko bato sa una. Kasi rice ko ko. Yuwa gutok na ng mga tubay. Sulbaysa ng mga tubay. Tingnan mo sabay man kuno unsa mo kuno sabay dyan. Wala Diya kay makakadaw. kulbaan man ko kay kitan pa nang kusang kuya nga na ko sabay-sabay nga laki makapiso ko. Masukok to. Diyan na yung mga pista-pista diyan naman diyan ay baili usom na sa una man no. Kuan ko na to 17 years old. Diyan mga pagumang ganita tay matusbay kay imbitahon nagkikog ka ng kuan. Baili. Di pa ini. Naipainit man, inagaman yung baili na mga alas 12, paisnakon mo. Oh, paisnakon ka. Nandiyan og pilay kita, tagaan ka. Dili wala noon mi ana. Kana Tagaan na ko sa una, imbitahon ko, tagaan ko nila pang palit magsampuron, Kay sabon. kuan man imbita dito sa among lungsod, sa among barangay kuan. Yawa ano ba ito? Lahi ka di ano. Sa among dili man tagaan pero Shit naman. snack ka. Libre snack. Di tagaran sa 20 Gs. Okay, tagaan. Salamat sa inyong participation dahil 5. Boy, tayo na lang mo. Baby. Di buo kalibutan. May apit na 39. Ang mota dyan ang baili, kaya magila-ila. Baili. Hindi na. Bailitang ka na. Magasa mo kaday. Kasi ba rin? Pero ba dyan kay Mingan naman nga. Bisa karon pa kita, bisa karon pa ta nagkaila. May gugman ako nimo. Sayaw, pwede manguyab nimo kay may gugman ako nimo. Ibu na ba yun? Karang bitaw sa una. Nung nga na bitaw. Pwede mo nguyab. Ayan nga. Pero minakita makita na nakangkras, karon ako nagpanguwaw sa Angibati. Bisik karon pag nakita good. Inagtugtog sa music. Maglibog ko asayahang bailihon, kay nagbarag na upat na sila kabuo. Nang magaban mo, hanjo na lamang mo request sila espesyal. Espesyal, kay gusto nila kapuray lang nga. Kuhan, bailihon. Mga mga pagumanggan ni tatay sa una, ganahan sila mo imbita na. Eh, dagan may bujod. Mahalon nung taka, mahalon. Sa kada request, 20 pesos. Makinamdam ko sana dago to ning baili na nga. Tiguwang na siya nga. Ano tawag ko na to dyan, tiguwang.
willing kuno ko nga si sang uyabon, isa kuno tanan kuno katigajunan. Ani magkuan. Sugar daddy. Sugar daddy. Kulbaan lagi ko ma. Mo tumusigi jud special na ho. Mayaman ang takaron. Sa na ni mo ngano wa ka mahigog mangag mo subot na lamang kag wa ka mahigog ma. Di ba yung tulin yung Daya kung ihatag nimo ang langit og kuan buwan. Hasta mga star. Miyaw na gitong tiguangan. Panggawon jud ti kaday. Subot lang ka nga maguyab ta. Tanan nimo nang gusto. Tanan nimo gusto. Yatag. Ihatag. Kuyaw kasuway di ka na di ay. Bata po dito, 17 pa yung edad. Masuto magsigig special ka ni Sunitaha, special ni Kuan. Kasi magunang gujud ako, kaya unang gujuron. Dako to gibayad. Oo, dako. Kaya di special, maunahan naman siya. Kaya nagsunata, ginagbarag na. Maglibag lagi ko gasay ang bailihon. Dapat na sila. Nagkuhan na, nasa likod na nadari. Mura. Libog mo kung nayang. Special man na, basta kuan. Bailihon mo ng mga pagumangkin ni tatay sa una. Ganahan ka adyo nga, mumbita na bailih. Kuan ba ka nang na ay bayad na sila. Special. Bayad pinabrakana mo kung nagbayad. Dapat nagbayad na. Diyan inagtingpang uli na. Wawan ko sang kuya. Kabagan ko sang kuya. Kinami dang hamukuan. Mingan nga muban ko nung sabay nga na. Makipag-istorya pag-isagaman na ka ng kuan. Baili, manay nagamag baili. Kuan na dadyan ko kuya. Yatod na ko dito susbay. Sakay na may motor. Nato may mga kuan. Kuyawag. Ulo. Inano na sa Mabinta di ka sa baili na Talo naman lang Nasa na. kung magbaili sa una, may daghang mo yung bita. May mga pista-pista ko. Kung dito sa Oo, kaya nga. naibay. Sabi na ni mga salungsod na to din. Kami ako kasuway ko ana.